tay. Sarado man ang balay ni Kuya Ramil, tay. Ramil! Kuya Ramil. Ay! Ramil! Namayo tayo na si Isa ba Kuya na? Ramil. Kuya Ramil. Oh! Daris! Tay! Paano naman mo dire? Kuya Ramil. Naunta kaming ihang yung sa imong haya. Kumusugot ka. Ramil! Ya. Dinis sa unta mi magpuyo ni tatay. Usahan nyo! Dili mo musaka! Oo. Kabulon mo, tay! Pamilyado na ko! Isa pa! Ako na bakante dire, sinyo ah! Ha? Kuya Ramil. Sige ya. Daya ba ni mong ulo, Charis? Nagkadali lang ya. Wala naman may kakaingan. Ya kay Luit kasi tatay ya oh. Gusto gyud mo pupuyo dire? Punta, Ya. musugot ka. Sige na ya. Maluwi ka sa mo ni tatay ya. Si tatay ya oh. Kung gusto mo mupuyo dire, sige. Na ako yata sa inyong space. Pero kamo na mo, bahala mo pa. Yaris na ha? Ya way problema sa mo aya. Saan nila sa amin magpuyo sa imong haya? Salamat, Ramil. Ay nagpasalamat tay. Kay kabalo ko. Pabigat ra kayo mong duwa dire ron. Nagpait pa ko. Ang dili mo sa kuwan isa ka. Yawa mila ikantuan niya. Usa pa. Wala pud mi ka. Kuyaan ni tatay nga balay. Nga wala pud mi trabaho. Nangita unta ka, kay dako naman ka. Maglisod kog biya ni tatay ya. Si tatay nga. Sa sitwasyon ni tatay ya, makita man nimo. Ya, maluwi ka sa mo aya. Tabangi sa jud taon niya. Basta ka to, space na ko yata sinyo ah. Tama-tama to sinyong duwa. Sige. Gulungan to sa iro to. Tay, Oo. Ah, siya na kay katay ha. Wa man siya tay lain kaduulan. Kasi si Kuya Ramil lang. Tay, sige lang. halag na to diri ang kapad sa ero na tulugan tay. Basta importante sa to atay natay kat tulugan natay kapuyan. Oo. Tay, pasensya na kay katay ha. Higda lang sa tay, pag-relaxan sa ako na mag-aral siya tay. Kay unya, ato aning tap-tapan diri para. Dili tugnaw ha. Matagid pasudlan eh. Ramil. Tugnaw kayo dili. Hangin. Siya na kaayo tay ha. Di man taki patulog ni Kuya Ramil. Kira po sa to atay, at least nga natay kapuyan, tay tulugan. Sige lang. Ha? Oo. Pasensya na kay tay ha. Ako na ni. Ramil. Ako na Ramil. Ayun na. Siya malo ito ah. Sige na tay. Na kay mangita pa kong pagkaon na to ha. Hindi mo. Pangay lang ko ka Kuya Ramil, basig na tay pagkaon dito para makakaon na ka. Ha? Eh, taga ka. Sige na, sige tulog na. Na. Ayo. Kuya Ramil. Oh, sa man Charis? Kuya, pwede kong makapangayog pagkaon, bahalag kamay lang ya, para lang kay tatay. Pagkaon? Bigutom na mong tatay? Okay ra kuya nga, di sa ko makakaon niya, basta si tatay makakaon lang. Bahalag kamay lang ya, basta na may pagkaon dira ya. Oo, lagi na akong giingon. Balag salin-salin lang din ninyo ya. Salin-salin ha. Kung gusto mo kakaon, no? Pagtrabaho sa ni mo, ha? Naay plato daw ako kasunon. Trabaho sana bago ka makakaon. Sige ya. Kung pagkaon may imong gipangita. Liwo ka sana ha. Sige ya. Hindi ko gusto diri nga. Kaon na mo dito. Pangayon ninyo. Sige ya. Sige ya karon. Pag umana na, tubig oh, butangin ang tubig ng drum dia. Pero makakuhan po na yung katambok si mong lawas.
Tambok na kay ka. Ako tog tubig ha. Pagbantay na ko pagbalik ana. Mana na. Tapos ang drum, nani tubig na ha. Sige ya. Kuya Ramil. Ya. Oy, Iris. Naku panghugas yan. Oh, manay ka. Oh, naro. Ang pagkaon, ang pangain mo. Budget na sa taron. Marki bugas. Ya, okay na ya, oy. Sa makakaunan si tatay ya. Wala ko yata ng tatay una. Tatay pagkaon na. Wala na ka. Salamat. Ako na ko kuya. pamidalay mong lawas. Tay. Pagkaon na din ka. Aray tayo, pagkaon tay. Then, sige pagkaon na tay. Then, napay mong tubig ha. May pagkaon na. Wala nang pagkaon tay. Naghatag ni Kuya Ramil. Nga na. Nga na pagkaon. Si tatay sa magkaon. Tay, dalisa ka ha. Kay, nanguan sa kog mga lata dito sa gawas tay para na ako ikapalit o pagkaon na to. Ha? Dira ka ha. Di ta makasukan ni Kuya Ramil. Pagdiskarte ta, ha? Adi ta niya palayason, mantay ka adtuan. Ha? Pagpunta lang sa tatay ha. Sige. Samtang sayo pa. Tay? Tay? Riz, uli pa ba? Hindi na. Hindi na tay, para magkaon na ka. Ay, salamat. Gutom na ko kayo. Pasensya na kay katay ha. Nga, nadugay-dugay ko. Nakahalin na ka? Wala lagi ko nakakuan og lata tay, pero nakakita ko pagkaon sa basurahan tay. Pasensya na kay katay ha. Sige lang, gutom naman ko kayo. Kauna lang sa ni tay. Wala ikaw lang sa magkaon tay. Halagi lang sa akong magkaon tay. Basta importante yung ikaw makakaon ka tay. Kaya napakagibati. Atong nga ang tani. Ikaw, Napagkaon na. Sige na tay. Okay na ko. Sige na pagkaon na.
Ha? Salamat, Pasensya na tay. kayo ka, ha? Ikaw. Sige, tay, kauna na. Ay, kabalakas ako at tay, kauna na. Ha? Tiis-tiis lang sa iyo, tay, ha? Okay ra ni. Nagwanta lang sa kadri at tay. Kakaon tagamay. Makuha na lang ang atong ang Malipay na po, hapdo sa tay. tiyan. Basta ikaw, makakaon lang ka, tay. Napakagibati. Ha? Salamat ano ni Charis. Sige, pagkaon na. Love you, tay. Nalunok. Sige na, pagkaon na. Tay. Pahimsog ka, ha? Para maayo na kung tata. Ay, Charis! Ay, Kuya Ramil. Maayo na yung kaimtan niyo dyan, oh. Ya? Dagko kayo mong katawa, ay. Si maayo sa inyo, ada. Talipay lang, Kuya, kay si tatay. Kita yung malipay ka, kay dagko mong kangisi. Yung tatay. Ha? Kulang naman siguro. Time na siguro niyo hawa na mo diya. Ya? Ano mapakinggan niya? Pagkahawa niya. Ay, mapaingnan. Is tatay okay naman. Puro na magkakaya na naglakaw sa tatay. Kaya, Isa pa. Pero magka-plastar akong irodag. Puyo. Tumawin na plastar noon. Charis, Ya? pwede na siguro mong hawa na. Tay, batay. Ya, ya sa may pawa ay tatay, ya. Wala kami kaduan, wala kapuyan. Okay mo Ramel. Ari lang sa akin dili. Loy. Ya, Yan, madalag loy-loy ro tay. grabe naman po kaya, uy. Wala naman dyan kay kaluoy sa amo ni tatay, misking gamay. Imuha naman dyan may pawaon diri, miskin naglison pa mi. Si tatay na pa'y gibati. Walay mo tabang sa kuha, walay mo alalay. Bantay ni tatay. Kabiya na rin kang tatay lagi. Makasulti makag-inana, ya. Kay layo man kay imong loob sa amo, ah. Pero nga sige, ah. Mamang kay imong gusto, nakadisturbo naman kami sa imong iro diri, ah. Sige lang, ya. May kamot na lang po ko nga makahawa mi diri sa imo, ya. Kailan kabala kaya, taga-ilamig adlaw nga makahawa mi diri, ah. Wala kay makakuha ka. Sige, Maglakaw ka. tay. Sige, basta mao na to. Ikaw ni balag. Ano sa mo hawa, basta makahawa na mo para makabalik na ang iro na ko diya. Basta mao na to, Charis, ha? Sige, ya. Oh Ramel. May kaluo Ramel. Oy. Friends, yan na mi friends ha. Wala ko na mi friends. Tatay. Mag-like sa ha. Bye-bye. Atay, ipandong ni tay oh. Ipandong ni kay init. Para. Para tita maabtan ni Kuya Ramil diri atay. Sig masuko na po to sa tuan na patadre maabtan ta niya. Nga napat ta. Bye-bye, friends! Para makita po katulugan pa nato ito, tay. Sige. Pa, kung asa man ka karon pa, gimingaw na ko nimo. Pa, wala gihapon ko nakalimot sa imuha pa. Hantud karon. Nagpasalamat jud ko pag-ayo pa nga ikaw akong amahan. Nga gipadako ko nimo, nga nairespeto ug naikadlok sa Ginoo. Pa,
I love you so much, pa. Pa, unta nakita nimo ang akong nakabot karon pa, ang akong kabag-uhan. Unta nakauban pa ka nako hantod karon pa. Yan mo ya, uy, nagukas-ukas man ka. Nagkaon na ka. Raya o, pagpay ng pagkaon ni mo ha. Mabiyate. Charis! Kuya Ramil? Charis! Kita na ka, Charis! Kuya Ramil, boy, iko. Pasaylo ya. Pasaylo imong giingon. Ang imong gibuhat nimo sa mua ni tatay duha. Nga pamigtapang sa imo haya. Si tatay na ay sakit. Yaw, wala may trabaho. Nagapamunitra mi og lata duha. Para makakaon mi. Wa mi kapuyaan. Kuning duol ko sa imo ha. Nagmigtapang. Pero ya, sige buhat nimo sa mua. Pagkaroon niya. Dalag gihapon na mo ang kasakit na imong gibuhat nimo sa mua ni tatay. Oo, Charis! Ya karon, mangita pa ka ni tatay. Nabuhat ako to, Charis! Balik kayo to, Charis! Si tatay yaw. Wala na. Pila nakatuig wala si tatay. Wala na si Tatay, Charis! Dili na rin ang gibuhat nimo sa mua ya. Mo nang na ako diri karon. Kaya diri mi nagkatambay ni tatay. Sino ako, Charis? Akong nabuhat ninyo, Imo kami gipalayas dito sa inyo ha. Misking pagkaon di ka kahatag sa mua. Misking Mali. tambal man lang ni tatay, di ka kahatag. Patong nabuhat akong dakong mali na ako, Charis! Masaya lang ako, Charis! Pasaylo ya. Unya, makapangayo pa baka pasaylo ni tatay. Karon niya, Sino ako, Charis? nagamtaman gihapon nimo ang among gihimo ni tatay. Tanaway mong itsura karon. Pila ko kabulan, Charis, nagpangita ninyo, Charis! Kung Pila- ano pag-awa pila niya, ka bulan? Bulan lang imong giingon. Pila na katuig wala si tatay. Yung nanay ko, Charis, tungod po. Kininyo, Charis! Nagtagba akong pangita ninyo! Nagtagpaw pangita. Ha? Sino ako, gibuhat ako, Charis! Iro ang pagtan-o nimo sa mo aya. May paimong iro. Nami pa kay pagkaon. Pero kami ni tatay, isking gamay. Kapag kaon man lang, kabatwatan sa mua. Kanya, hanggang kami sa imuha. Nawa may kasakaan. Manapad yung sakit si tatay. Pero unsa yung gibuhat, gibugaw mi nimo. Ito, mapatan. Mapasalo kong tatay, pero niya sa siya. Unya karon. Tanaway mong itsura. Tanawa. Kawat na ako, Charis! Tingin sa akong sala, nabuhatin yung matsit, Charis! Buhatin yung tatay! Buhat ni tatay. Nabuhat, ako ninyo! Sala na ako Naunsa nabuhat! nakakaroon. Unay gaba nimo. Tungod sa imong kanil atong batasan. Una sa sunod ya. Unta matauhan na ka. Gusto ako gagawin. Ayaw panapak ng tao. Pamilya man nimo o dili, dapat tabangan nimo kung mga itabang. Ayaw ipairal imo kanil at sa imong batasan. Wala ko, Charis! Ako Yun ya, ako ito buhaton. Usap-usap yun. makahatag ko pa sa ilo. Kaya ko, gipadako ko ni tatay ng maayong batasan. Kung kahadlok sa Ginoo, Hindi mo ba sa ilo kong tatay?
Pero ang gihatag na ako sa imo ha. May na lang, nakaikapalit og pagkaon. Nya karon, kung sa man kadiri nang limos. Tagal lang ko karon Charis. Asa kong mapatpat. Asa ko dalon sa Ginoo ni Charis. Bahala na lang ko. Punta, magpag-una po ang kinabuhi. Time tanong mo,